Nya, di pa ka mulakaw? Ha? Di pa ka mulakaw? Di po kumulakaw ikaw Raisa kay alkansi man kayo. Pilay pliti nimo ron 50. Nga ibiyahe ti ka dito ihatod ti ka 50 ra. Yang litro sa gasolina tag pila tag 80. Mo tapal pa kog 30. Di pa ko kalargaan ni. Yan na lang, muna lang ko dito. Ha? Nagdali manggod ko. Ah, pangita laglaing motor dia basig na ikuan da sunahan. Gibay, asa mang terminal dire? Kada diha ba kanang patag diha, terminal naman na diha, na may nagatorno diha. Basta layo ang terminal ganihar tag binaklay. Uy, init kayo. Boss! Skylab ni? Aw, Sakay mo? sakay mi ba? Layo ang Pinapawan? terminal, uy. Ha? Pinapawan. Igaid ta ni? O igaid na. Kung makaya nimo ning karay, apil na lang. Ah, kaysa pangitaan ta nagpiknik. Pila ipakyaw dire boss, padlog kinapawan. Sa igaid ta ni. Boss, palandong sa mi boss, samtang nagaid ka. Ah, sige, palandong sa dia Pilay, kay pilay pakyaw dire boss, padlog kinapawan. Kidapawan. Duha mo no, ganing na isa. Musingil jud ko nag 90. Kung ang tao lang boss, 90 per ulo jud. kunya na may karga dala, Ha? na may gipagaid jamay. 90, 180 180. plus lamisa 250 lang. 250 ang duha. Oh, 250. Apil lang kuan, kini. Apil na ni package Oh. na. May kay naka abi ganang way tao dire ba? Ah, kay mong gud ni gina Layo pa man gud kay backline nya, duha pa kasapa among giagian. Basta kung Ya. layuan yung terminal. Abi kog mapalaw me, ay abot namo dire kay abi na kog estudyante ka. naga Skylab be ka. dihira kay pasayro dire kay layo mong gud kay kuan. Oh, layo kayo, abi na kog way kuan. Pay pod boss kay nangaraan na kag kirarga-karga dire boss. Okay, panginabuhi gud dire sa bukid jud. Ilaing kapangitaan. Naga kuan po ka boss, naga karga kag kanang isa ka sako nga lubi, kupras ana. Mo gina kasagaran dire. Ano yung gusto? Mo ikaw ra man lagi isa. Di ba daghan man ang Skylaber dapat? Ha? Daghan man ada sila dapat. Panro nag meeting sila, trabahante man to sa kuan. Igait taning karahay. Oy, gay lang Gay nabi lang. kay. Pero naon ta koy hangyo boss ba nga. Na naman kay duha ka pasahero, di na ta magpasakay og kuan, lain nga tao boss. Pwede? Mga boss, pwede ka nang kami lang kay para exclusive po kay ba kay lisod po kay ni magsakay tani guot kayo ang motor po niya magkaipit-ipit ta dira nya daghan mig karga ba. Ah, kung wa na gyud tay magian sa dalan ron, boss. Kamo ra gyud makasakay nako, pero upat man gud among minimum dire, boss. Minimum nya. Upat naman ni boss kay duha ka tao nya, duha ka karga, no? Upat na. Upat gyud among minimum dire kay kansi man gud, man kay gasolina ba. Ay maayog 200 na to boss kay 150 ra man to imong kuan gani ha. 250 to, boss. 50 250 na ito. 250 to. O 300 na to boss. Para wat kanang kuan ba? Pakyaw-pakyaw tirada ba? Kay ko baka mo. Dire lang boss ah. Okay na dia? Kamera. Okay na da? Kamera kayo. Arong ba? Kamera lagi. Uy, boss, pwede mamunta na boss. Motor dito, boss. Kuan ay motor dito. Naman ka, basta. Nalagi. Kabuto na ako dire. Ikaw lang bala kay nagdali ko. Sige, sige, salamat. Dugay ning mga... Ay, salamat na, nagyod. Kina mo na, boss. Ika, Kaya tong dalan dire. pwede pa ko makapandya, boss. Uy, nagyo ni. Ulpak na, nangangoy karga. Sunod na lang ka, napamay kanto na Wala naman dito. tingin, wala naman tingin. Napay lain motor dito, sino Ay, lang. napakyaw naman ko na Dali mo lang sa eh. ko, boss. Mo mo gani, Boss, di ba na? dali magpugug ko, boss. Di ba boss, nagsabot naman ta boss nga. Dili na to pasakiglain kay piki naman. Bitaw boss, niingon ba ko ganiya nga exclusive lang kami lang sa niya. Sa bagay gi pakyaw naman namo ni nahulog naman ig pakyaw kami na lang. Sa kay burag pigano ba yung dalan dress babaw lisod kayo. Kuan, asa gani kaday? Ay, di ara mo, boss. Kidapawan ko, boss. Ah, kitapawan dai ka. Paringira mo, boss. Ato na lang dalon. Tarong boss. Kira na, boss, kay komportable man ka mo dia. Di man gud boss kay pag abot mong gud niya, isabak nimo na maglisod kag liko nya nabe mga crossing diha nya ang basig ang motor nimo maguba ang makina tungod sa kabugat. Dagko ra bagbato diya sa babaw oh. Dili kabisado nga sa
buwan niyo, kaya ra kayo. Diri man siya boss, gamay man po siyang bae po do. Ako lang ba og basig matumba ta ba kay di ka kaliko kay naay gisabak diha. Mao gyud. Kung wa kay salig na ko, pwede yun nga di na mo masakay. Dili man kami nagbayad man. May ang amo lang for safety ba nga dili ta matumba og pag abot na mo dito sa Kidapawan, safety ra may wa may gasgas. O gani, lumad ko aning kuana. Kaning dalan diri 1969. Lumad ka pero na nagsulti na ako nga tulo ka sa pa atong agian. Mao gani no. Ang problema ron, kani siya walay sakyan, maluoy pud ta. Isip driver, kamano ba tas mga tao pong nagdali, ikaw nagdali ka mohangyo ka sa kuwa. Dili di ka pasakyon, kim ganahan ka, di ba? Lain kay na sa paminaw. Oh, tinuod man lain sa paminaw pero og kuan man gud maluoy pud misimo. Og kung say mahitabusan mo, imo magyapon gasto og mo nang Dili. og kuan safety na lang ba para magyapon sa tanan. Kabalo na ko anak tanan. Ayun Sige. pa boss no. Pwede init na jud kayo. Oh, tanawa. Mao ganing Kung asawa ni reklamo na. pasakyon na nato. Unsa na bitit na dai. Ang Sige. pagdali kay gikabuhi na ko ba. Gutom na kayo sa nang oras ron niya init pa jud kayo. Dili, pasakyon lang nato. Pasakyan na lang nag-give hard. Ay, pero init na kayong panahon. Ali dai, ali Dili dai. man gud kay gipakyaw man nato ni. Gipakyaw nato so meaning walay lae makasakay kun dili kita og atong mga karga kay ato man gipakyaw. Nagbayad man tagdako. Kidapawan man gihapon na magian raman. Di, okasyon naman god boss. Okasyon na ba? Dili kay daghan pa magmotor nga nagsunod sa imuha. Pwede Nagsunod. sila naman ang mukarga na. Kaning lugar boss, duha ra mi ka buok motor diri na masahiro. Ako sa buntag, unya pang hapon tong isa. Unsa na niya? Manima mapanos ka di dai. Sige dai, ali dai. Okay, boss, pwede ko, boss? Ay, sige. Boss, Ay, salamat, boss. Sakyan na lang nato ti boss kay mamanggi na kuan na nato. Init na kayo ba? Pero bantay ka boss ha, og matumba ta ha. Dili. Nigara na gid ka ba? Tanawa lagi. Ging na bitaw Laop, kanila. laop, laop. Ging na bitaw kanila dili tagkiyan kay maglisod og toyo. Kung gingon sa imuha, gingnan ako nga madisgrasya ta, hapit ta nga tumba. Nawa na tumba ta, wa kay batasan, hapit mi na disgrasya, ha? Ano ana, ha? Na mo na. Ging na bitaw Tawad ako, kanila dili patangkihan. Ano, mangilala mo ka? Isa boss, isa. Ay na. Di ba maklay na tagibert. Ging na bitaw kanila dili na patangkihan ng motor Ayaw kay na, maglisod ha? ta. Ay na. Ayaw na namo among Boss, kuan. ikaw, ma'am. Ay. Ikaw man dai unta tay tangke kay kuan stackball man gud ma'am. Overhand ba? Gamingan akong asawa Gamay. diha. Ingon pa day ka kaniha og wala ni mo gitangki ng kabalo ko kay tangki-tangki ni mo kay 6 mao na. Tanawa ron. Ging na bitaw kanila dili kargahan kay inig tuyok mo lisod na inig tuyok kay ay sakay ang tangki dili jud kay kargahan yun. Tanawa ron. Dili ma'am. Ug nangabungi mi ato. Dalian na gibert na maklay ta. Subidaon man gud kay Hindi dala. ka mo bayad, bahala na Anak sila. ka, lumad ka. Ug na nga, tumba Lumad taliyang ka, nangabalian ta lumad kare mo. Hing na bitaw dili tangkihan yun. Ma'am. Subidaon kay dalan man kung makita nimo. Makita nimo? Gingnan bitaw ka ay Hing sa na baki. bitaw. Dali agi bihad. Eh, kami nang Subidaon kay dalan ma'am. Ah, bahala ka. Kami sana mo, di matanggal imuha na na. Ma'am, ay, sir, narang lami sa sir. Ah, wa kay ayo. Buwan na na. Sir.